kining paghalad ngadto sa Ginoo dili ni magdepende sa gidak-on sa kantidad, dili sad magdepende sa klases gihalad. Ang gipangita diay sa Ginoo kung nauban ba ang imong kasing-kasing sa paghalad. So gibasis kasing-kasing kamoron muhalad man morono kay misa man na may sibot iana dito. Kumusta man inyong kasing-kasing? Mukuyog ba inighog ninyo sa inyong halad o mahibilin? Ang halad ra mo'y masod sa sibot, di maapil inyong kasing-kasing? Apil? Mayo. Yan, nakasabot mo ana og maapil. So, mo na dinis atong parokya, ato ginang gi-magnify nga ang ato dinhing paagis paghalad, mga donations, mga kanang gitawag natog bayad sa sakramento, atong gitawag og love offering. Love offering. Pasabot, ang gugma gikan mas kasing-kasing, og mo-offer gani ka, kanang binasigis imong gugma. Kay magunsa man og muhatag kag 1 million pero wa gyud ang imong kasing-kasing. Nya unsa may mahitabo ko na ang atong kasing-kasing? Maliwat ta ni Kristo, maliwat tas mga santos. Sa unang pagbasa do nay gihisgutan dinhi nga do na kunoy pila to ka tawo? 100 naminaw mo sa first reading na wagi klaro hasta ako wa say klaro ingon siya nga do na kunoy nadungog niya ang usa ka tingog gikan sa langit dinago nag-awit bag-ong atubangan sa trono ang upat trono og sa upat ka buhing binuhat. Wala kunoy makamao gawas lang niadtong usa ka gatos og kap-atan kalibo nga gitubos gikan sa kalibutan. Kini sila nagpabiling putli kay wala man sila makighilawas. Ingana ba? Nya ang nindot kay diring gibutang mag-uban sila sa nating karnero bisan asa siya. God is love, di ba? God is love. Nya kay God is love man og muhalad sad ka gikan sa imong kasing-kasing sa to pa kuyog kas Ginoo, kuyog sad ang Ginoo sa imong paghalad. Nakaron kun muhug ka dinhi uban ang imong kasing-kasing, nakasabot gyud ka nga gamito na sa simbahan para sa kaayuhan sa katilingban. Nga inig-uli nimo sa imong balay, nakit-an man nimo tong nangutang nimo nga wa pa bayad-bayad. Ni nakadungog ra ba kag nakadawat na 13th month pay og sa bonus? Unsa man, paninglan o dili? Itubag. Nihalad na ka diri ha, kuyog imong kasing-kasing. Unsa man to, imong paninglon o dili na? Dili. Depende ninyo. Dili lang kuno paninglon, maghuwat lag bayaran. Naningil gyapon ka na. Sa imong hunahuna, duha biya ni kabuk ang atong aksyon na as hunahuna, o tulo di ay, hunahuna, pulong o buhat. Kanang maningil ka, pulong man na imong gamiton. Pero kung nasa imong hunahuna nga maghuwat kang bayaran, naningil gyapon ka. Muna nga niingos Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na gyud mo pag-expect og bayad. Aniingon magana siya, kung kamo sana mualagad, mo trabaho, ayaw mo pangayo og suhol. Kanang pangayog suhol, di man na sunahuna agad kanang pangayo. Di man na sa bakba lang, gasugod na sunahuna. Kana bang mag-expect ka nga ni trabaho ko ron, suhulan gyud ko ron ani. Karon ba, pre karon gud gabarog ko diri ko kaniron, human ako aning dupa-dupa, kulikta gini ron. Ana, kanang di na sunahuna. Muna usahay ang atong aksyon motivated sa atong expectation. Unya inig abot na sa panahon nga ning kunuhay ni abot na ang imong gi-expect, pagtan-aw nimo wa man muhaom sa imong expectation. Kay nag-expect kag 10,000
ang niabot kay 1,000 raman. Mag-uol ka dili. Mag-uol kay 9,000 ang wa diha. O niya katong wa mag-expect nya tagaan ni mo 1,000 mag-uol dili. Malipay. Perting lipaya. So ang gusto des Ginoo nga malipay ta kanunay. Amo na matud pa niya hatag uban sa imong kasing-kasing. Nya ayaw na paghuna-huna nga duna panay baos. Nabitay pipilasan nga mo donate nato, mo pika sa istorya ba nga ni siya, Father, mo donate gyud ko kay katubitang sa unang ni donate ko nimo diha sa inyong parokya. Sus nakadawat kog sobra pas akong gidonate. Nako kani patay gining tawhana. Iyang himuon ang donasyon sa simbahan para doon na pa siya madawat, patay ka niya. Unsa may imong himuon? Mo donate ko tungod kay Nahigugma. ang sabay? Tungod kay nahigugma. Kay nahigugma ko sa simbahan, nahigugma ko sa Ginoo. Kana diha ra kutob. Wa na. Nya kun ato ning gamiton sa atong relasyon isip diha sa inyong pamilya pananglitan. Ang asawa magbinuotan ngadtos bana. Pero di siya maghuna-huna nga ang iyang bana in return magbinuotan pod niya. Kanabang ikalay pagbinuotan. Ayaw na paghuna-huna nga kanang imong bana magbinuotan animo. Yang bana sad maningkamot nga magbinuotan ngadtos asawa, di sad siya maghuna-huna nga ang iyang asawa musukli sa kabuutan ngadto niya kay magsinubayay naman unya mo ana. No? Ikamat mo nimo nga wa siya magbuhat sa imong gusto, moingon dayon ka, ako ba yung gibuhat ang tanan? Sumagod. Subay-subay dayon ka. Nya ikaw, wa gyud. Na patay mo diha. Nga ginikanan, ala, atimanan ng inyong mga anak, pa-eskwela ha, pero ayaw pag-expect nga mo pasar. Ayaw pag-expect. Labaw na gyud og mo expect ka nga maonor pagkagrabihan na gyud ana. Labaw na gyud kun matapnat sir na samot na gyud. Ayaw. Og mahagbong man okay ra na. Ang importante makapa-eskwela pa ba kaniya. Nya kun apa kay ikapa-eskwela, di paglipay. Unya mdong, unsa man dong, isa hagbong magyapon ma, isa ganahan pa ka mo eskwela, isa okay ra gyapon ma, isa kan nay estudyante, di gyud mapulag eskwela. Bahala nagpito ka tuig na diha sa grade 1. Basta sige yung eskwela. Sige pang baon, dagko pa kay baon. Adto ra ihurot sa computeran ba. Ana, nya tapulan pa kay sa inyong balay. Di na mo importante. Ang importante, ikaw nga ginikanan, nihatag ba kaniya, kuyog ang imong kasing-kasing. Mao na importante kay diha. Muna ang biyuda, sa iyang kakabos, matod pa ni Kristo, mihatag sa tanan nga iyang kabuhian. Doon na pa ba siya mapaabot? Ang pagsaway ra gyud iyang napaabot ato, kano man, duhagod kadako, 2 cents ang iyang gihog nya nagtan-aw gong tanan kay kanigong halad. Mabitan na dinis atong simbahan ako nang gi-explain ang halad sa unang panahon, abisan gani sa atong simbahan gyud. Muhalad gani ka, mupaso gyud ka nga ris altar. Una pag-abot ako diri, sige man ko tug dawat inyo no, mupaso gyud mo ba? Na may COVID, awa na lay pinasuhay. Mupaso gyud na ang muhalad. Mao to makit-an gyud ang biyuda ni paso man nya nakit-an man alalala ka pobre pila kay ihog ani. So ang tanang mata ni tan-aw niya ani hog din siya dito og duha ka dako kay mao ra man to iyang kwarta. Nagsaway to sila na tuga-tuga biyag halad. Unsaon to iyang halad? Duha ka dako. Unsaon para unsa man to? Bang uban ko dagko gihatag tag 10,000, tag 1,000, tag 100 ana iya duha ka dako. Pero ang Ginoo nga nagtan-aw nga kuyog day ang kasing-kasing sa biyuda ato, nga ang biyuda di ay mao na gito iyang kinatibuk ang bahandi siyang kinabuhi anang panahona. Oy, perting dahig sa Ginoo. Nanindutas iyang gisulti ni Kristo no. Ningon dayon siya diri, sultihan ko kamo nga kining kabus nga biyuda labaw gayod o gikahatag kay kanilang tanan. Labaw. Muna ang atong love offering diha bitay
Niya man niya to sekretary, mo man ni naglektor. Ako na usay katawanan. Ato naman gibutang ang mga rate, di ba? Na ay very poor, nakahinom do ba mo ato? Ato tawa sa to opisina na dito. Magkatawa na sila uban kay mingon din sila nga hastila kana ganing kadako sad aning gi pangayo ni father. Sunan ka ng 1 million. 1 million ba? O kuan ka, normally billionaire ka. So 1 million ang imong ihatag. Pasabot og magpabunyag ka, 1 million imong ihatag. Dako na gamay. Dako. Uy, para sa mga bilyonaryo, ang 1 million, 1 centavo ra na Dako na. Ilabay-labay ra na nila. Kausara na isugal dito sa kasino. Wag tang na wara na nila sa mga bilyonaryo. Kanang naay tag 500 billion, tag 100 billion. Oy, kagamay anang 1 million. Awa di mo kibaw, pila ng 1 billion. Wa taon. Wa taon. Nahibaw mo, kamao mo muya pa na. Oh, Jesus. Ang 1 billion, 1,000 ka milyon na. Unyag naa kay mga 500 billion, naa kay 600 billion. Mo value pa kas 1 million. Oy, mura na lang sinsiyo gamay kayo. Pero para sa mga kabos, katong very poor, ang iyasang bayro nun sa ato dihang Sacramento, 1 peso hangtod 49 pesos. Nga naman, para sa very poor, ang usa ka piso, 40 na ka value. Kana itong kanal diya sa kilid, alsa-alsa mo na ang kanang kuanan na niya, kana bang tabon ba? Kana, diha ba? Nakaagi na mo diha? Ana. Kakita ko diha og kuan, kana ganing mga bata. Nga, mga bata di maglakaw-lakaw ba? Kita mo silang piso, ingon nito ko sa kabata, oh, nalaki, turo. Ingon na siya nga, sige na, ukba. Ukap din siya na, ang katong usay, puya ni, asam ni, turo. Pag-ukap niya, so din siya tos kanal, kamang din siya nga tos laom. Ana, ingon sa tong usap, ay man, naa, ingon din siya nga, yan lagi to diri sa, naa, tabunan nung kanamo ron. Ano ba niya, nakagawas gid siya, nakakuha siyang piso. Purting niyang lipaya ko ang piso. O niya, og musimba to siya diri. Niya iyang ihuog diri. Purting kamang niya tos kanal. Purti pag yung hugawa. Kadako value ato. Kakuha mo? Niya kaning pare. Og muhatag nig 1 piso. Na anay value. Wala. Wa. Nga naman. Gayaka raman ko diri. Sige raman kong dawat kwarta. Joke. O na, di sa kumuhatag og piso O na karon sa birthday nako. O makaabot pa ko 24 hours naman lay kuwang o makaabot pa ko sa kong birthday nisaad ko o nang ningkamot ko pag-imbitar sa atong mga kaubang mga parishioners nga matuman akong wish nga makahatag ko 1,200 katag 5 kilo rice plus canned goods. Sa akong estimate kagabi murag makabot na nako ning tanan, matuman na ni no, na kompleto na ang 120 kasako na apagyoy canned goods. Ang problema lang nako karon makahatag bakog mga packed lunch sa packed meals para sa tulo ka misa nako ugma or misa diri ugma buntag udto ug hapon na namay ni angkon sa usa ka misahan balig 100 ka meals. So duha na lang. Murag mahimo ra gyud tingali na og di lang ni mamatay rong gabi una. Nganong ako man gibuhat, dako-dako nang gastuha, sobra na mga 350,000 na nga gasto. Unya nganong mahitabo man na siya? Tungod kay daghan kaayong gustong muhatag nga di mangayog bayad. Magsigig ingon, Father, ay lag i-mention ha. Ako sa kunahon na, di jud ko mo mention Haron sunod hatag na sad mo. Pero mo na ang Ginoo. Ang pagpanghatag na kuyog ang kasing-kasing, di ta mangayo og bayad, pero tagbaon tas Ginoo. Grabe kayo ang pagtagbaw sa Ginoo. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Ginoo, kini ang katawhan nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Kanang tawo nga manggihatagon,
unya di mangayog bayad, pirmi ginang makakitag naong sa Ginoo. Na lingian ang inyong tupad o. Karon ba, lingian ang inyong tupad, naong sa Ginoo inyong makita. Murag dili no. Nga naman, kay di pa man kakayo bang gihatagon. O di kay ka man gihatagon, maglisod ka kakita sa naong sa Ginoo. Pero bang gihatagon ka nga di gyud mangayog bayad, pirmi jud kang kakitag naong sa Ginoo, bisan diha sa mga tulisan, bisan diha sa kawatan. Bishop Chopilo Kamumot nakakita sa naong sa Ginoo diha sa kawatan nga iyang nasakpan. Nakita niya ang naong sa Ginoo, girespetuhan niya maayo, iya pag yung gipasaligan na kung mobalik ka dinhi, pangitaa lang ko kay bisag unsay imong pangayoon akong ihatag. Kanindot ana no? Na wagid mo makauyon, so lagi manindog na lang ta.